Bayhana nga. Chatmate ako. Siya rin yung sara. Ako yung ulog. Pwede yung tapan? Chatmate mo ko rin mo. Ako tungkol sa chat mo gabi, nalimot ka dahil nga puti na to sa tugay ginikay ko nakatug sa sigig paminaw sa imuhang mga misis ba nung maabot na unta ba niya karon nakita ka ako to kisa may ngani mo ikay alimukoy ikaw si alimukoy oh ako si alimukoy ako'y ka-chat ni mo gabi nga nangatog na gabi alauna nas gabi mapulit kasi mo profile puro magikan ka Profile ako. Ako wag itong naong. Mao gini siya. Lahi man na sa camera tricks man na. Oh my God. Ya, wam lagi kay cellphone niya. Bago pa man lagi ni-reply. Napadong na siya. Asa ba? Kapil si kayo. Pasan na itong ako ang selfie. Dako man kayo kay thumbnail man to. Thumbnail ba? Tablet. Tablitas. Gusto na kong magpamatudan ganun ba? Nga kanaan. May pag-asa pa ba ko mo? May kahayag pa bang akong mga pulong, akong gitext mo gabi? Kaya gusto ko nga mungandang ko daan kay mga sawa ko yung ikaw ang akong pakaslan. Sawa dayon, siguro pa ko kailan ako. Kailan ka ako? Ikaw si Chinchin. Saman, sugot ka kay pakaslan ta ka na yan. Ay, Diyos ko. Sugot dyan? Pwede na ba kasan kong load mo gabi? Tibuok, gabi ko, hapit mo text mo, nyawa kayo, wag. Sawa ko, sugot ka. Nagsayang jutawan ko sa akong load para lang aning naunga. Sugot. Saman na, iwan ko yung puluhan mo day. Wow, oy! Wasag taong ko mga di makauyaw. Taon nga ni. Kaya saan mo ako nung Manong gutaw nag-spend ko daghang time ani. Uy! Gipaligyabi na ko kung manok yung parang kong load. Kanya yung kaluliwan na kay ko di ay. Kawa di abi. Kailangan ko mag-pamingit ako tuglain di sa mga spoil. Ho, di po. Sa ito. Hindi. Magdaob ko rin kay haron mga wagtang ang mga lamok. Nga mo'y makapadaot sa akong beauty. Pre! Oh! Ano naghilak ka, pre? Pait ka, pre. Sus, ako ginuon mo nga. Sa may problema ni mo? Nga ako'y patabangan mo, pre. May babae dyan na, pre ba? Nabaligya ang akong manok, pre. Kay pre-part og load, pre. Kay magkita mo di ato. Unsya! Sus, ginoo ko. Kanya ka rin, pre. Oh my Dinisan God. ako kay batikon kong naong presodan. Na! Pagka di malasa ni mo. Imo lang yung gibaligya ang imong manok. Tungod lang sa kababay. Wadi kay diskarte ni ay. Wala ko na lima ko kagagawin. Bao na ba to? Isugod mo sa gabi. Kita sa profile na ko. Gwapo ko kay ko. Nya pagkita sa personal na bati ko kay kong naong. Sos, forbida. Dili importante ang naong o bati ka, gwapo ka. Ang importante nga mo diskarte ka. Kanang baka palukmay gyud siyang kasing-kasing ba? Ato ko na pre. Kanay mo naong pre. Batay pa man na sa kuha pre. Kuyo ko pre. Sige ako bala. Tapangi ko pre. Para nimo. Sige tapangan di kay ko bala. Tapangi. Ningon ana ko kapinangga ako kung pare sa yanga to imong manok. Ato pa man na tatong makaraan pa tato na to. Magkadaog to. Pre ako na to sumpa diha pre. Kaon sa nato. Mao gani. So sa sige lang gila pa. Palit load na ko. Yoy kus na lang gid mo sugot ako pa saon. Ay kabla ka pa lagi to. Tako man nanti ka na. Likod may kanan na talikod. Ang nangyay hindi nasugtong sa dala. Pre, grabe lawas. Pamuhok lang ang gaano. Pre, badi. Duula ko lang ito, pre. Nya human. Anhin ako diri, maniid ko niyon. Maminaw ko di ala. Maminaw ko. Hupo na ko diri. Unsaon niyo pag-diskarte, pre? Tabangi ko, pre. Ay, kabilaka lagi. Para na ako giniskarte, ha? Tinungod. Pagkangan kong parita, ipakita ko nimo kung saan ko pagpasugot ang bayana para nimo. Sige pre, ato pre, nya diri ra ka. Oh sige pre. Sige ha. Hay, niya. Bigin saram lagi ka diri. Oh bisig ako na.
Na ini dool mo gani hadiri nga imong kasyatmet. Oo. With some din. Ako Kailan ka to? ako tong kumpare miga. Sus. May nagigwa di ko mapatintal ato kay kato akong kumpare miga. Grabe gitong bayduras. Sus, mga babae ato tanan iyara. Dapat miga. Kung mamili ka ko sa kalalaki gani nga imong higugmaon ug daron nimo sa mga kalipay nga way katapusan. Sama na ko kay manggito tanan. Salamat sa info na wala sa jud ko ni patol niya ganina gud kay kibaw jud. Grabe kaluhag ko. Yes! Sa ato pa may pag-asa gid ko nimo. Kini da. Murag. Agi nang diskartihan niya da. Nga naman. Kay dapat miga ako may angayan gini mong mahimong kapikas kinabuhi kay anak ko og mayaman. Wow. Ay ganahan ako. Unsam day na ani mo? Na ako yuta nga 15 ka hektar. Na ako auto nga 20 ka buok og traktor nga 50 ka buok. Mo ni nindot para ako natanan. Ay, ano Oh imo my God. Mo ni gusto na. Kana may sakto kayo. Ano ba yung lagi siya lagi? Pumutok ko. Sama na eh. Sila naman lagi lambing-lambing lagi. Ay, ayaw. Okay kayo. Oh my God. Mamay, klaro pa eh. Yung kamu nunduhan naglamig-lambing pre. Sorry kay pre kay. Wa mo gusto kay auto good pre niya. Ganahan mo siya pre. Kaya nagdaw na ano ka kanya niya? Bala patignaw mo sa kanay. Ganan. Ikaw sa ani pre. Bakit hindi ka pwede? Sorry